Dapo ka mga panimay sa barangay Mactan. Ginimulis mga apektadong lumunupyo Mityabaw tungod kay giingong Y relocation site nga gitanyag alang kalila. Si Luan Mirondina sa report. Nilanat og pipila ka oras ang pagpatuman sa demolition order sa 12 ka mga panimay sa Mactan proper. Matod sa legal counsel sa mga apektadong mulupyo, Attorney Elmerio Ibales sa telephone interview nga gikahibong nilang gidayon ang demolition nga may gisangat pa man silang certiorari sa Court of Appeals. Og sabto unta ang gidata nila nga motor ang kuan ang desisyon sa certiorari kay ang ganon katong certiorari doon na may doon ka posibilidad nga i-grant sa korte ang among petisyon or i-deny. Pero suppose ang mag-grant pa ng letter, nagaguba na. Muna na ang among plano, kung pinag-letter na gani o may tabo na nga mag-grant in our favor, mapahal na po ito o damages sa korte na po. Mukapin sa 80 ka mga panimay ang nahiluna sa dulan usa ka ektaryang luna nga gikatahong iya sa mga Godines. Hunyo sa miaging tuig gisugdan pag-demolish ang mga panimay sa dapit. Wagi relocation site ma'am, mao among gihangyo nila ma'am sadang nag-negotiate mi nila ma'am. Relocation site ang among tuyo og pabaw na lang mi gamay para lang nami kagastos sa among mga bata og sa kuan namo to kabalhin ang ginagmay. Pero wagi tayo relocation ug wagi pabawon wagi mayor pakita ma'am. Matod sa sheriff, igo lang nilang gipatuman ang kamanduan sa korte. Gani niadtong Pebrero 26 pa, gipada nila ang notice to vacate. Nya kanang ilang giingon nga pending pa sa Court of Appeals naa na desisyon gidinay ang ilahang kuan. Oo, unya ang makapahunong ani TRO rapod. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisda.